Yun, naingod to. Wala ko kanang sani atod sa pasahero. Pagikan man na niod to nyor, balik mismo pungko nyor. Daghan kong nakaon. Mga baligdaghan puso, dagko ra ba kayo? Ako lang niya i-upload nyor. Nya panguha lang niya mo. Ikaw man ninyo kuha sa pungko nyor, bayran ninyo ha. Wala ba kay kwarta? Paso tayo pagtubil gasolina ni. Over and out. Nyor. Pahingapon. Stuck up sa traffic ng nyor. Ngahaks na. Pwede na ito matuogan eh. Perte ang trapika. Bye, nyor.